Problema sa tubig baday na sinati karon sa Baybay City sa Leyte. Human naguba ang mga tubo silang water provider. Ang report ni Nico Sereno. Bisan sa kataas sa pila, nagkugi kini mga residente sa Baybay City paglinya makasawd lang og tubig. Sukad miigo ang bagyong Agaton, naapektuhan ang koneksyon sa tubig sa Baybay City Water District maong walay agas ang dakong parte sa dakbayan. Ang mga residente nagsalig na lang sa rasyon nga regular nga gihatod sa ubay-ubay nga mga water tankers gikan sa BCWD, mga private suppliers ug bisan fire trucks. Lisod man apan gikinahanglang magsakripisyo kay importante kaayo ang tubig. Jud kayo sobra. Walay mainom, walay ligo, walay pangdunag. Kinahanglan yung limpyo ang imo ikilis sa imong bugas. Base sa abiso sa Baybay Water District, naapektuhan ang ilang mga tubo kundi ng ubang pipeline na nga gusbat ug naanod sa tubig. Ang uban nasudlan og lapok gumikan sa landslide. Ang ano di ba sir? Ang Amo mga tubo. dayon Dayon nya pagkaugma nga rin sa opisina, wa na mga mga aga sa mo. Mga source kay wasawat naman tanan. tungod sa limitadong supply sa tubig gikan sa ilang mga water sources sa bukid, busay ug sapa na sinati ang problema karon. Hinuon nagpadayon na ang pag-ayo sa mga nangaguba nga tubo. Ang LGU misaad sab nga muabag sa pagpangita sa gikinahanglan nga mga tubo aron mapabalik na sa normal ang supply sa tubig sa dakbayan. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno. Balitang Bisdak.